Gina. Ano ba? Ay! Ano ba? Ako ulit! Ako ulit! Ano ba? Biok. Tagat. Uy! Amina! Ako amina! Ay, mga benda ni ako na sa dalo na ako. Garaw! Kanin ko ano? Garaw! Nailaya na nga po tayo. Hindi ka na diha. Kuha na. Yahay. Bine! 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 Kuya, ambil na ba? Kuha mo na. Ano ba? Kuha. Run. Ambil na ba? Lagi na. Ambil ba? Ayun. Ano ba? Kuha na! Ako ulit! Ambil ba? Pakai aku anak na tulong na sa kundo na. Ayahay ko na kuha na yung buto! Kuha na yung buto ng buhay! Gago. Ambil na ba? Kaysa ako nadalo na natagak. Ako na lupi. Ambil ba? Wah! Sa imo ha! Ay, ako amina eh! Aku ada gina. Pero nasa kundo na. Kuya man! Kuha mo ko na ko! Ito ba? Kuha mo na lebih ako! Usa may gilugan niyo dire. Abot mo sa kumbalay. Kuha na! Kuha na! Bos, aku na lupi bos. Yang ilog. Kuha na! Kuha mo ko na ko! Usa inyo. Kanama mo sa kumbalay. Ibili na ninyo. Pamusilon di mo raw. Ay mo na na boss! Mana na bos? Awa. Yung ilog magutag ko. Di. Isa rin tagiya. Muslim pagyod. Kuha mo ko to God! Aku ato dito sa akong dalo na taga. Wala ka na. Petek. Aku ato. Ah! Yun. Ah!